Usa ka tricycad sa Dakbayan sa Mandawi nga puno og mga pasahero na balintong. Nahitabo kini pasado alas 9 kaganiha sa Maydan E. Soriano. Sa kuha sa Mandawi City Command Center, mabantayan nga inay mo diretso, may aksyon og left turn ang tricycad. Kay wa na kontrol sa driver, daw na outbalance na hinuon kini og nalimbuwan. Niadtong higayuna may sakay siyang tulo ka mga hamto nga mga pasahero ug duha ka mga bata. Wala ra hinuon maumsa ang mga sakay sa maong tricycad. Gitamangan man sila sa mga tao aron makabangon dayon. Labi na ang mga kabataang pasahero. Apan ang driver nagtakiang og jutay tungod sa impact sa maong hitabo. Wow, kibaw nga mo tumba dito kay nilihok man siya. Yana siya dito ba? Oo. Kay naam si bata nga kuan. Dili ta ko ato mo liko dahil diri. Kay ingon man sila nga ares complex. Boton liko ko.